O karon sa sumpay ni bagotang sugilanon, ang laylay ni Mila. Say, wala ko magkasabot sa iyong mga lihok. Sa inyong mga lihok. Are you people lunatic? Dili. Kana ang akong ipaniguro nimo. This is frustrating. Ningi ang gibuhat, madungagan pa ang mga adlaw sa inyong pagpundo din sa ospital. No. Dili ko musugot. Ang iyon ko ang doktor nga makagawas na ang akong apo sa dili madugay. Kinahanglan makabiya na kamugikan dinhi sa Pilipinas. Biya na kamo sa dili pa uwahi ang tanan. I wonder, why the sudden rush, Tita Nympha? May gilikayan o gikahadlukan ba ka mo din Kung mahal mo ang akong apo, Adel, buhatan na lang ang akong giingon nimo. Balik na sa laing nasod ug dad-a ang akong apo. Kay dito, mas luwas ka mo. What? Pila nakaadlaw nga gipangitaan ako si Berto. Papanhangtod karon. Wa ko gihapon siya makit. Asa man kana ko sa pangitaan? Naglabal lang akong usap ako nahuna sa posibleng mga dapit. Nga mahimong diyang atuan. Apan dili ko magpakawa sa paglaom. Kamahira kining among dapit. Aron dili na ako siya makitaan. Shhh! Balik sa pagkatug, anak. Katug na. Na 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 na. Felipe, ni anak ko, ipahimutan ko na kining akong mga kinutlo nga mga utanon dito sa atong uma. Mag-utan ko. Nasayod ka bang namuwak na og maayo ang mga tinanom ni Mila nga mga paliya? Ingon man ang mga taong. Og magkapo na unya kita gikan niini sa dili madugay. Nagbilin pagud gihapon ang akong anak ug sarang among kapangwartahan ug kakuhaan og sudan. Naman mo tingog si Felipe. Sagad mo tingog man unta ni bisan atua pa sa lawak samtang ni ako magtabi sa kusina. Akong lilion sa ilang lawak. Nagkatog dain taon
nga nag-ubay sa iyang anak. Gikuhob niya ang bata sa iyang dughan ug nahinanok usab og maayo ang akong apo. Dili na lang nako disturbohon. Magluto na lang ko og para panihapon. Aron kun mahigmata na siya karong taod-taod, makakaon na usab kami. Isira ko pagbalik kining kortina sa ilang kwarto. Dalion ko ang pagluto. Uy, may aksyon maghilak ang bata. Tingalig makamata. O wa makabantay si Felipe. Mahugo niya. Akong kuhaon. O akong ibalhin sa iyang kilid. Ang akong apo. Hain ang akong apo. Wa na kini sa dughan ni Felipe. Ang tingalig na hong sa iyang kilid. Ako lilion. Wa man dinis iyang kilid. Hain man di ay ang bata. Kinuo ko. Nahuga kini og napasok ilaw sa katre. Ako lilion. Wa sab dinhi ang bata. Hain man ay ang akong apo. Kinuo ko. Hain man ay kakadto. Diri sa ilaw. Basing ni apa din Nay, sa imong gibuhat? Ang ako nga po. Ha? Niasa kong... Ay, si Felipa. Hay na nga akong anak. Felipe, kalit gamit tabyog ano yan? Miyara si Felipa, Nay. Niya din ang akong anak sud sa duyan. Usa? Pero, Gibalhin mo siya? wow! Hinungdan mang gani nga, gipangita ko siya. Kasi paglili ko ni mo kaganina, diha pa siya sa imong dughan naghigda. Apan sa sunod na kong paglili kay may aksyon man og hilak ang bata, wa na siya sa imong dughan. Hinungdan nga akong gilili sa ubo sa katre. Kaya tingali pag naligid ang bata, Unsa? kinsay nagbalhin niya. Nay, Diyos ko! Diyos ko! Nay, ano? Nahadlok na ko alang sa inyong anak ni Mila Felipe. Ano, Nay? Tungod kay wa pa makadawat hangtod karon si Mila sa iyang kamatayon. Ug kanunay pa siyang mopabati din uban kanato. Ug nahadlok ko nga tingali unyag. Unsa, Nay? Tingalig iya unyang kuhaon ang inyong anak. Unsa? Dili ka na may tabo, Nay. Mahal niya ang among anak. Ug sa maong pagmahal, mahimo kayong buhaton niya kana. Nay, Sugod karon, kung dili mo sininaan og puwa nga sinina ang bata, habulan ta siya og kolor puwa. Aron nga dili makapaduol pa kaniya si Mila. Ah! unsa man? May nahagbong! Akong tanawon. Ako na, Nay. Ako na. Ayaw biyaya ang bata. Mila, anak. Kung nabati man ko ni mo karon, anak, maluoy ka sa imong anak. Gamay pa intawon kaayo si Inday Felipa. Nasayod kong mahal mo kaayo ang bata. Apan, nak. Pasagding kami na ang bahala nga mo atiman sa inyong anak ni Felipe. Isaad na mong dili na mo siya pasagdan. O padako na mo siyang buutan sama kanimo. Ayaw intahon hilabdi ang imong anak, Mila. Padayo na lang sa imong panaw, anak. Ay! Nakabata ang bata sa kong kalit nga pagsinggit. Felipa, apay ko. Pasaylo si Lula. Wa na ko tuyo ang amusinggit, day. Nakurat lang ko sa pagkalamba sa bintana.
Ay, napukas man di ay ang babag ni ini, hinungdan nga nalamba. Di ka na makadiyot, ha? Magkuha ko og t-shirt nga puha ni tatay ni mo, Felipe. Aron nga akong ikahabol ni mo. Kadit ra kay ko. Shhh! Kuguson ra ti kakaroon pagbalik, ha? Inibalik na ko, kuguson ti ka. Ay, nahinumdum ko. May t-shirt nga puha si Felipe. Inabakad to. Ay, sige para paughilak ang bata. Di ara, akong kuhaon. Ay, salamat. Nahilom ra usab ang bata. Di ara, nabira na nako ang puang nga t-shirt ni Felipe. Iputos ko kini kang Filipa. May napati ko naglaylay. Gikan sa akong luyong bahin. Diyos ko, nakaila ko sa maong tingog. Tingog ka rin sa akong anak. Tingog ka rin ni Mila. Kinuha ko. Kinuha ako mga tuon. Nasayod kong dili ko kiniangay ang bation. Napadili ko kalikayan. Isa nasayod ko. Kawa na siya din sa kalibutan sa mga buhi. Nagurag sa dili ko makahimo sa pag-atubang sa nimutangan sa duyan. Nahadlok ko sa mahimo o posible na akong makita. Diyos ko, natabagin ko. Ipalayo itaw sa kaalautan ng akong apo. Nay! Felipe! Felipe, ang bata! Ang bata! Ang bata! Nahinalo ko ba yung akong anak niya sa duyan? Ha? Uwa ka ba eh? Uwa ka ba eh nakita? Sa sala o kusina? Wa ba, Nay? Wasa ko nakitang nabuak na bisan unsa. Dili ka na ang buot na kong ipasabot. Unsa man dayon, Nay? Wa mo pa siya makita ka ganita. Sige na sa, Nay. Si Mila. Nabati ko ang iyang tingog na milaylay sa inyong anak kaganiha. Milaylay siya kaganiha din he. Diyang nagkuha ko na inimpuan ni mong t-shirt aron iputo sa bata. Felipe, nakaila ko sa tingog sa akong anak. Siya yun ka to. Imposibleng dinalang ka to sa hangin ang maong tingog. Iputos kini sa bata. Ugma, mga tuon. Maatuon niya ako sa merkado. Palitan ko og kanang sando og sinina nga puha ang bata. Mao ka na ang sumpa. Ang gabintana, nanalamba, Nay.